Welcome back our channel guys. Magkuan today's for today's video guys. Magluto kog pansit kay si Rio nahuman ang iyang chicken curry. Ang ako ay bam-e naraing sagol. Kana lamas o kana ang para subak na dito. Gipa drain lang sa nya. Hi Chris. Welcome to my vlog, Chris. Good morning. Tubagsad? Tubagsad din na. Hi. Hi, sadya kung kuan. Tuba. Mawa man siya, guys. Mawa pa siya, guys. Kay baguhan pa siya sa kamera. Ato nang, guys, ato na ilunod atong kuan ha, ahos para ni sa bam-e, guys. Ato sa ning ukay-ukayon, kaya atong pa-brownon. Pa-brownon kani gamay para nindot, kay nindot daw na mo brown, kay mumot. Muna nga, sige yan sa kukay-ukay. Oh, bombay na. Ding Rio glunod ang kuan. Na di kuan na di kanang ano? Dili. Guys, ipilunod ang atay. Loto na guys. Ato na sa nagbalhin dere guys. Ito ang tasad ni pasayan. Ang tahong na dito.